Hello mga ka-Boy Danlac Official. Welcome na po diri sa akong channel, no? Boy Danlac Official. Ayaw kalimot og subscribe ug pindutan ang notification bell nga murag kalo sa injik. So mga kadanlak, no? Ang atong pag-istoryahan, pagsalusaluhan ug atong pagtabi-tabian karon, no? Kanang mga kaagi na to sa unang panahon nga magdulong ang Pasko, mamasko ta ng tagbalay. Siyempre di man ginamalikaya, no? Mga kabataan sa una, siyempre mga buntag, ikagbuntag na, taman hapon, manuroy na ang mga tindahan. Mangayo na sila og sarsa o tansan. Siyempre mag-uban, magkamang-kamang ang ilalom ang mga tindahan, para kuhit-kuhito na taklob sa mga soft drinks, kanang mga tansa, no? Sarsa man sa Bisaya, tansan sa Tagalog, no? So kanang mga kadanlak, inighumagkuha ana, maanha rin na sila og daplin og kanaang baybay, no? O dili sa ilang balay. Mukuha din na sila bato nga lapa din ay patunganan, dukdukon din na, pion din na siya, no? Pabuklaron din na siya kay mura na siya kadakwa og 5, ining mubuklad o dako-dako pa siguro sa 5 na siya, no? Makadanlak. So mao na siya kuanon, himuon siya kiling-kiling, buhuan na siya sa tunga, lansangan din magkuha ka kanang lipa kung dili kahoy ba nga para idukdok, ilansang nimo na siya, buhuan siya sa tunga, nga tag siguro tag 5 o tag 7 ka buok. Tulo na sa kalinya mga kadanlak, no, sa kumakaagi sa una. So ibutang na siya rin mo rin na siya kiling-kilingon, magkanta rin ka sa mga balay-balay, mamasko mo, magsabot mo sa imong mga kaila. Mo na siya kanina kay mga kaila nga imong mga barkada, mamasko mo. Ana na siya, yung magdulong December, makatunong mo ini mamasko mo, makatunong mo anang na yung mga tao nga bisag na itaw sa sulod, nagkan-anay di kapansinon sa gawas. Ana di jud katagaan, di kagawson. Ana ba naiwan mga tao nga madalo jud kayo ba? Di ba wala uban ingon thank you ang kadalo ninyo. Di ba nay jud ana mamaskuhay mga bata. Siyempre mga bataot sa una, siyempre di ba? Dayon, makatunong po ka kanang mamasko, nga hilom ra kay ang balay mamasko ka kalit ra gabrihan ang siraw gibagukod ka giro. Stilan, mga kadanlak, kaagi ginako na mga kadanlak, no? Pag ipagukod ka kiro, siyempre, ikaw, kuha rin kasi mong silas, dagon! Mutag yung mga gamit, mabiyaan mo sa'yo, taga ko ba, mag-iyak pa kayo, mabiyaan, ngit-ngit. Yung nga nakalisod ang mga giyan sa una, no? Pero, naapoy ubang tao nga makatunong dyo kang mamasko ka, mga kadanlak, nga, tagaan kag tarong. Uban nga mga kaagi, hindi mamasko ka, manimog kanta, pasudlon ka, pakanon pa ka silang balay, taga kag pinaskuhan, taga pa kag sanina, taga pa kag kwarta, yung nga na, kasagaran butan. Pero sa mga kaagi, sa una, mas dako may kita sa simbahan, mamasko mi ng kumbinto, nga na, mamasko tagaan mi, ng mga seminaryo, tagaan mi nilag tag 100, 50, na dako na kayo na muna sa unang panahon. Pero karon lahi na. Mamasko karon ng mga kuan, mga kabataan, nanay gitara, nanay mga lyrics, tanawon sa cellphone, uban magdala pag speaker, di ba, rin gwapo na kayo sila mga pagkiling-kiling, nindot na kayo, munang, nakanindot lang karon kay high-tech na nanay mga cellphone, kung ang kagkanta isulat na nimo, memorize na nimo dayon. Kami sa una sus apiki kayo, mga pagsarsa pion pa mandukdukan pa ng kamot. Sus diri malabhag pa na mga kadanlak. Pait kayo mga kadanlak, kaagi no. Sahay tagaan pa kay nig nanamoy kita bahin-bahinon dayon ninyo. Kung naay piso kung pila mo kubok hala tungaon pa gina. Ay ana jud kaliso dayon. Dig na moy kita. Murag magunay ra pud mig sugal ana no mga kadanlak magbanda dangaw mi no. Nga na namong dula sa probinsya, may makalingaw kayo, palit plastiko, magdampa-dampa, manay kuha na palitik ka ng watusi, na triangle, may mga fireworks, plapla, 5-star, nga na mga dula sa probinsya, no? Usay palito ka ng mga magpalito ka ng mga chinilas, magka-chinilas miso ng 50, Spartan, alipay ni may kaya na mga kadalak, no? Kasi siyempre, pinabuhing pobre, ana ra siya. So, sa mga masuguhay karon piliun gid ninyo kana jung muhatag ug dili muhatag bunan yun ang balay. So mara to mga kadanlak, no, salamat kay sa pagpaminaw, no, kung asa man mo magtrabaho amping mo perminti, amping inyong pamilya og ayo mo kalimot og nagpasalamat sa Ginoo sa hatag niyang matag adlaw nga blessings nga atong nadawat og amping mo tanan. God bless us all.